that appropriate protocols relative to community quarantine are followed accordingly prior to Okay, takna ni si Bihang DXMU-FM, alas 2:13 na sa kahaponon. Higala maayong hapon kanimo og welcome sa ato ang programa, ang ato ang Health Alert, a COVID-19 special coverage brought to you by DXMU-FM. And of course, this is LG Iman Aninayon, be with you until 5 o'clock. Pero karong hapon na, ato na kita ma-interview, di ba? Kabalo man gyud ta nga usa sa mga challenges nga atong gisagubang karon, aside ni ining atong pakigbatok sa COVID-19, ang kanipong pagpakigbatok nato sa gutom. Daghan kaayot kita og mga kaigsuunan nga intawon wala nay makaon karong mga panahona tungod kay nawad-an pud sila og kapangitaan. So unsa may mga suhestyon, unsa may mga rekomendasyon karon sa ato ang Agricultural Training Institute o sa Department of Agriculture aron nga masulbad kining gutom. Karon atong makauban ang atoang OIC Center Director sa Agricultural Training Institute sa Region 10, no? Si Director Maria Lydia Chavez. Hello ma'am, maayong hapon and welcome to the XMU-FM. Hello, maayong hapon LG o maayong hapon tanan sa nagpaminaw din sa inyong radio station, ang DXMU. Yes, ma'am. Kabalo magyud ma'am no nga ang Agricultural Training Institute mao ang ato ang extension arm sa Department of Agriculture. Isip pa extension arm, Ma'am Lydia, unsay mga existing karon nga intervention sa ATI aron nga masulbad lagi kaning gutom og ang intervention nato para sa atong pagpakigbato kaning COVID-19? Okay, no. So kabaluta nga ang mandato sa Department of Agriculture nga agyoy accessible o safe, nutritious na pagkaon sa kada pamilya nato, no, sa matag kita tanan dapat na atay access sa safe o nutritious na pagkaon. Sa pagkakaroon, no, isip tubag nato, no, o suporta aning gitawag natong ahon lahat pagkain sapat kontra sa COVID-19 or alpas COVID-19. Ang Department of Agriculture o ang suporta sa Agricultural Training Institute among gipa-strengthen ang pag-implement aning atong gitawag og urban agriculture. Kabalumantang ang affected gyud kaayo katubang naa sa urban, no, kay ang accessibility gyud nila, ang pag-access nila sa pagkaon. So ang naapektuhan gyud og maayo or ang dako nga epekto naa gyud sa urban. So manang strengthen namo ang pag-implement aning atong gitawag og urban agriculture. So kabalo pud ta nga naamantay social distancing. So sa pagkakaron dili para ta makapahigayon og atong conventional way of doing training katong face to face. So ang atong gihimo is strengthen pud nato ang atong online or atong e-learning, electronic learning program nato. So daghan man ta og training courses online, no, sa ATI. Daghan po ta upload ng mga techno tips diha sa atong Facebook, mga social media accounts ato, no, sa FB, sa Facebook, sa Twitter, no, sa Instagram. So daghan ang atong mga farmers or mga viewers nga naka-access pod aning atong gina-post nato nga mga techno tips diya sa atong mga social media accounts. And sa pagkakaron, amo pong ginahimo kani atong gitawag og webinar kay tungod lagi dili mata maka-training o maka-seminar face to face. So webinar, no, so in the web, so gakandak mi og webinar nato. So katong among agristoryahay sa ATI. So this is in collaboration with our learning site operator. So kani atong mga learning site operator, certified learning site sa ATI, mga successful farmers, no. So they walk their talk o sa ilang gisulti, ilag yung ginabuhat. Oo, so mo na nga mas credible gyud sila nga mo share po sa ilang mga technology. So gisugdan na nato ang atong webinar atong Friday with Sir Juna Bayag, no, from Malaybalay City on urban agriculture, or specifically nagsugod kita dito sa
kaning container gardening kay mo may dali nato mabuhat karon. No, so kaning atong home gardening, so gina-encourage nato ang pagpananom kaning mga short duration or gestation nato nga mga vegetables, no, kaning mga green leafy vegetables nato, mga pechay, kangkong, kani pong atong mga alugbati, eggplant, no, so okra. So dali ra man siya mutubo og dali ra pud nato ma-harvest nga para nato nga mapakaon sa atong mga pamilya. So in support po dayon ani gapanghatag ta og mga seeds og seedlings. So ang duol din sa among opisina, medyo layo mi diha sa Bukidnon. So ang diri ang duol diri sa among opisina nahatagan namo og mga seedlings gyud kay although naghatag big seeds pero naningkamot pud mi nga nagpatubo og mga seedlings, no? Kay para direkto na gid nila matanom, mas ma-assure ta nga mo itanom gyud, no, kay tubo naman gyud siya unya masiguro na to dali na lang ang ilang number of days paghulat nga pwede na nila ma-harvest po din ang ilang tinanom. So sa uban nga mga layo diri sa among opisina, ang Department of Agriculture Regional Field Office 10 na kuan pod, no, makusganon pod nga nag-promote aning atong urban agriculture o kaning sa atong pagpananom sa kada balay nato, kada pamilya. So nanghatag pod sila og mga seeds og seedlings through the local government units, no. So katong mga medyo layo sa diri sa among mga opisina, pwede sila moduol or moadto dito sa ilang mga municipal agriculture office kay sigurado ko nga naapod sila yung mga seeds or seedlings nga mahatag sa mga gusto nga mutanom o mga utanon sa pagkakaroon. So, muna immediate na to nga response aning sa pag-mitigate na to aning COVID-19, no? Sa kaning atong paglisod sa pag-access sa pagkaon. So, although may lagi ta nga available nga mga pagkaon pero dili mapud makagawas tanan, so dili pud makapalit. Whereas kung magtanom ta sa atong lataran do ara sa atong balay, so dili na kaayo ta magproblema, bali kung mopalit man og para pagkaon gamay na lang gid ang atong paliton. So kanang pwede na to itanom, pwede na ta magtanom diya sa atong panimalay. So in support ana naapod tay mga reading materials, no, IEC material. So kung dili sila makakuha og mga hard copies kay lagi dili makagawa, so katong na ay access sa internet, so naagya po mga downloadable na to nga mga technotips, mga materials diha sa among sa among website sa ATI, sa Agricultural Training Institute. Ayan. Okay, so far mao na sila ang mga pipila nga mga programa or interventions. Nalang pangutana, Ma'am Lids, kaning sa webinar, unsa man ni siya dapat na ay internet connection ang gusto mo tan-aw ani, and unsaon man nga mga pwede ko makatan-aw, anytime pwede ra ba or magpa-register pa? Okay, so ang among webinar is dapat online gyud, no, kay sa Facebook man siya. So in order for you naami unsa na, no, naami starter kit nga ihatag katong makakompleto sa among webinar. So dapat magpa-register gyud sila. So na ay instruction, i-click nila dito kadong among picture or kadong kuan mo sa Agristoryahay. So mugawas dito dan ang instruction unsaon nila pag-register. Kung dili ka gusto nga mo register kay gusto gusto lang ka nga maminaw or mutan-aw, mo learn, but dili na ka gyud interesado nga makakuha sa mga uban pa nga mga among freebies nga maihatag, pwede raman pod nga kuan mo tan-aw ka after na. So it's kuan gyapon, pwede man nimo ma-view after nang ang kuan ang session. Ang session, oo. Pero unsa man unsa man na siya, ma'am, qualified gihapon ka nga registered participant bisan og review na lang ang imong i-view? Dapat mag-register gyud ka. Okay. Para nga ma-count ka as participant. Oo. Otherwise, kuan lang ka, viewer lang lugar. So dapat mag-register. So encourage gid namo nga mag-register para makita pud namo kung pila pud ang bali mo kung among kapaningkamutan nga ga-device pa mi kung unsaon namo nga mahimo pud siya certificate nga training.
mura pud gyapon ka og nag-training ba nga pagkahuman sa training na kay certificate. Oo. No? Nabatay, so, siya. yes ma'am. Mm-mm. Nabatay qualification kinsa ang pwede mahimong participant ani? Wala qualification, no? Oo. As long as siguro kadtong mga minors nga dili pa gyud pwede nga dili i-allow nga mag-access sa ilang mga social media accounts, no? Kay di ba naamantay mga kuan ana. Otherwise, walay tawag ana, wala may restrictions kung kinsa ang pwede nga mo-appeal ana. So, mas daghan nga mo-appeal, mas maayo, no? Mas daghan tag makahibalo bahin sa aning atong programa sa urban agriculture ug uban pa nga mga technology nga naapod sa among website. Okay. So far ba ma'am sa inyong nag-start mo atong Friday lang, di ba? Sa first na mo nga episode 24. sa webinar. Oo, 24. Oo. April 24. So far ba naabay mga audience ninyo or naka-register from Bukidnon? Oo, na aming mga kasagaran man gyud diri sa ato sa region Bukidnon, Misamis Oriental, Cagayan de Oro. Ang mga ang mga nag-register ana sa atong training, ug mga viewers po dayon. Tapos naamoy mailhan ba ninyo ma'am ang ilahang like pila ka buok ang viewers or nag-register nga estudyante, pila ka buok ang nag-register nga empleyado na sa gobyerno or baka magtutudlo, mga ingon ana? Oo, kay dito sa pag-register nimo makita man dito ang naami mga socio-demographic na characteristics nga data nga among ginakuha. So, ang age, ang gender, dayon kadtong kung estudyante baka, extension worker or farmer baka. So, kana siya. So, makuha na namo nga information. So, sa pagkakaroon wala pa diri sa ako ang data pero makuha na namo sa among sa among mga admin. Okay. What time? Every Friday, ma'am. Unsa orasa? Every Friday, 10 to 30 in the morning, ang atong webinar on sa technology. No? So, 10 to 10 to 10:30 in the morning. Okay. 30 minutes lang. Oo. 30 minutes lang siya kay lisod na mo nang among gikuan lang gyud siya nga 30 minutes lang gyud kay para nga dili po namo makuha gyud ang oras po sa atong mga audience, no? So, usahay ka na busy man sad sila ang uban. So, maximize na mo ang 30 minutes nga dapat sa 30 minutes daghan na gyud sila og matun-an. Okay. After kay Sir Jonah Bayag, who's next? This Friday, May 1, di ba? May 1. Oo. Ang next na nga session. Labor Day. Sa May 1, si Sir Jonah pagyapon kay wala pa man namo nahuman ang kadtong sa container gardening, no? Sa kay preparation pa man to. So, sa Friday, ang kuan na gid sa unang pagtanom, ang care and maintenance at to harvesting. So, ang plano gani namo nga pagkahuman gyud na pag gyud mi katong cooking unsaon nila pag nagpatubo sila sa ilang mga vegetables pero di sila unsaon, di ba katong ato pagluto nga kanang kanang kanunay nato nga ginahimo nga pagluto. So siguro maka-introduce pud ni og bag-o nga pamaagi unsaon pud nga mahimo nga presentable or kanang para pud nga ang mga bata pud sa pamilya no nga madali pud sila ganahan pud sila pagkaon kay different presentation, different preparation sa mga vegetables or sa mga pagkaon. So up to diha gyud sa kanang cooking or preparation for or preservation ang among plano diha sa atong mga kuan sa kang Sir Jonah. So after that daghan tag mga naapay mga request nga mga gusto pod sa atong audience nga nga ato pong ipahigayon nga webinar. So gapangita na pud daan na tay mga learning site operators nga nang-identify nga kung unsa na pod among isunod nga mga technology. So amo ra na siyang i-announce gyapon sa among Facebook. Ayan. Who's next? Kinsa man ang uban nato ma'am nga mahimong speaker aside sa syempre i-expect nato next Friday, karong Friday si Sir Jonah gihapon nga bayag. Kisa may mga naka-line up nga pool of experts nato din ha ma'am sa webinar. Okay. So sa akong gina-mention no sa ato gihapon silang mga learning site operator. So daghan tag na-identify pero amo lang siyang i-announce diya sa among Facebook kay amo pa man i-final good ang ilang mga schedule, although diya sa Bukidnon daghan man tag mga farmer leaders or mga learning site operators nga
ato yung makuha nga mga speakers like sa si Sir Binahon, Henry, sa Binahon Sir Henry, Agroforestry. yes. Isa na siya sa among na-identify, wala pa lang namo na final among schedule sa iya. Kaya syempre mag-shooting man ta, mag-interview ta sa iya. So isa na gid na siya sa atong na-identify nga isunod nato nga speaker diya sa Bukidnon. Isa pod ang sa Alomas Place, no? Yeah, Alomas Farm. Oo. So kana sila nga mga farmers nga atong nakita nga atong interview. So daghan patag naka line up other commodities kay kana sila sa more on sa vegetable man. So we're exploring also other commodities kay sa mag-community kani kay household for household garden. So kung mag-community garden na ta, so naanay integration sa mga livestock. So mag-interview na po dayon ta og mga learning site operators nga katong na ay mga ang ilang specialization is on free range chicken, katong sa mga livestock na to nga mga sa backyard livestock raising, no, para na apoy livestock integration po sa atong mga garden. I see. Until when ang atong webinar, ma'am? Nakaplano nami until even after nasa COVID kaning atong social distancing nato sa quarantine. Nakaplano nami until the end of the year. So naa nami mga unsa na nami plano ana niya. So ang pag-final na lang sa atong mga speakers o sa ilang mga pag video shoot, no, sa ila ang atong ginaatiman. So kay tungod lagi aning social distancing nato, so na limitahan ni sa pagkandak og kaning atong face-to-face nato nga mga seminar. So more on online o kaning on air ang atong pagkandak sa atong information dissemination o kaning sa atong technology transfer. Ma'am, para pod sa kanang kanawita kasayuran sa tanan para mahulagway nila ba og unsa dili itsura anang webinar? Unsay mahitabo ana, ma'am? Labi na kung katong wala naka-view adtong Friday para ma-imagine nila og unsay mahitabo anang webinar, unsay flow ana, ma'am? Okay. So of course, no, para mahimo kang participant, mag-register ka online dito sa among Facebook. Dali ra man gid siya kaisa no kay user friendly man gid ang Facebook. So dito ra ka mag-register ka dito sa among i-click nimo tong icon or katong picture namo sa Agri-Storya High sa ATI. So okay, so then para ma-register ka. So ang every Friday 10 to 30 AM amo na siyang dili siya live, amo na siyang bali recorded siya. Recorded siya kay tungod lagi karon sa social distancing, no, kanina quarantine. So ang among mga experts na sa Bukidnon and yung among opisina na sa El Salvador. So so nalay ni kuha og footage sa Bukidnon, ipadala diri sa amo para among ma-package, no. So i-show na siya. So ang kuan murag gyapon og kanang ang kani siya nga webinar namo is kuan gyud siya kanang hands-on, bali hands-on ga demo ang atong resource person. I see. So dili lang siya nga kanabitang nag-lecture nga kanang di ba kasagaran sa atong webinar kay makita nato di ba kanang ga-lecture ang ilang PowerPoint presentation mo ilang gi-show di ba. Ang sa ato is ang atong resource person, atong expert is ga demo, ga hands-on. So pag-ingon sa atong resource person nga for example, katong sa last nato nga episode, ato first episode dato is the preparation man. So, sa preparation of the soil media. So, ipakita ang sa tong garden soil, tapos ang carbonized rice hull, o kato yung mga compost. So, ipakita nga i-mix. So, sila po si Sir Juna, o iyang anak na yung si Jaya, aga-mix po dahil sila sa katong para sa soil media. So, naagyud makita ang atong mga live specimen kintahay kung ano. So naay mga plants gyud, na ang unsa nga mga materials ang gikinahanglan. So dili na kinahanglan nga mag-imagine pa ang atong mga nagtanaw. Kay tungod kay makita man gyud nila. So mura og kanang gatan-aw gyud sila sa actual nga paghimo sa container gardening sa atong resource person, no. Okay, nako, that's exciting. So ang kakuan ng lugar kay dili mo personal nga gaatubang. Yeah. No?
pero ang atong resource person is actual nga gahimo sa unsay iyang ginaistorya, iya pong gina-demonstrate. Okay. In case, ma'am, nga ang mga mananaaw na ay gusto nga ipangutana, unsaon na ninyo pag-address? Okay, so pwede ra gihapon sila mangutana kay pwede man sila dito mag-comment. So after sa unsa na naaman mi ang among mga taga-information services section or amo pong mga technical staff, online po sila. So in case nga na ay mga queries, mga questions or na ay mga clarification, so automatic po sila nga mag-answer. So kung gusto gid nila nga ang resource person magtubag, so after sa maskin ang atong resource person is online po, so pwede ra po gyapon siya nga automatic nga motubag dito sa atong comment bitaw nga kuan sa ubos. I see. Ayan. So that is all about webinar, no? Yes, oo. Nakahisgot pod ka ganina, ma'am, nga padayon gihapon ang inyong e-learning. Before that bitaw, ma'am, no? Ang webinar dapat online, no? Online. Walay offline nato. Oo, walay offline na to sa webinar. Oo. So katong mga interesado nga gusto mananaw niini, kinahanglan na gid mo internet connection. Oo, na internet connection. Oo. Okay. Sige. And for e-learning program, ma'am, unsa man pud ni siya? Okay. Ang e-learning program na to, existing na ni siya, no? Sa whole ATI nga network. It's not only ATI, but it's DA program ang ginin ni siya. Although ang ATI ga spearhead ani. So naatay mga online courses diha sa atong e-learning, no? So naay online, naapod tay offline nga mga courses. So bisan wala kay internet, no? Pwede ra kay offline man siya. So kasi ang ato pong mga online courses are with certificate, and ang nakaayo pud aning atong e-learning or kaning atong electronic courses na to is you can do it in your own place, at your own time, at your own pace, no? Kay pwede man nga kanilang sa nga module akong humanon kay maoran ni akong oras, no? So siguro every afternoon lang ka available, so one module lang sa ani nga course, sa ani nga sa ani nga course lugar, kita sa urban gardening. So siguro module 1 lang sa akong karon adlaw, module 1 lang sa, so ugma module 2, or kung sa akong oras pwede na ako huroton, no? So it's really kanang convenient, no, para sa atong mga users, no, kay you can do it in your own place, at your own pace, kay wala may magbuot sa imo, as long as dili pud nato paabton og pila pod kabulan pod, kay basig ma-expire na pod ang imong ang key nimo sa imong sa course nimo, no? So dili na pod ka ma-issuehan og certificate basig dili nimo mahuman pod ang course. I see. So, okay. Oo. So meaning, ma'am, kani siya mura og kanang mga learning materials nga naa sa online or offline, pwede siya. Oo. Ang kaning mga e-course nato is online. Naapod tayong mga offline, no? Natay mga techno tips, natay mga downloadable nga mga video material, mga kits, no, diha sa atong e-learning program nato nga ang site. So daghan I think atong 67 naka-courses, 60 plus naka-courses ang available diya. So from crop-based, livestock, mga social technology. So naa diha sa atong, so magpili lang sila, tapos kung na sila mapili nga courses, so pwede na din sila nga dito naman kay shoutbox, so pwede sila mangayo na dayon sa registration key. Okay. Kay para nga makasulod sila. Okay. Kaning e-learning, ma'am, asa man i-access? Pwede diretso sila mo i-type nila diya sa kanang sa search engine bita na to. Google. So kuan lang sa Google. Sa Google na to ibutang dito e-learning. I see. So ing ana lang easy. Diya ang ATI e-learning. So dito nila i-click. So moadto din sila dito sa kanang e-courses, no? So daghan mo gawas na dayon nang naa siya ang mga choices nimo. I see. Okay. Ang webinar, asa po di siya i-view? Okay. Ang kaning webinar, ang e-learning is the whole, na siya sa among ATI network na siya. Yeah, ang webinar, kada training center
naapod ang uban nga mga training center, naapod sila kaugalingon nga webinar nga ginahimo pod, gina-promote. So kami pod sa ATI diri sa Regional Training Center sa Region 10 diri sa El Salvador, naapod tayo webinar. So ang ato diri binisaya gyud no kay para gyud nga masabtan. So inana pod ang ginahimo sa ubang center sa ilang nga dialect pod gihimo. So ang atong webinar din sa Region 10 is ma-access nato sa Facebook page sa ATI Northern Mindanao. So mo na hingalan sa among Facebook no, Facebook page namo, among Twitter account, Instagram account, ATI Northern Mindanao. So they can search ATI Northern Mindanao. Direksyon na, okay. Oo, direksyon na, oo. Alright. Sige. And diri sa pinaka-exciting, ma'am, kay daghan kaayo ang naghulat gyud sa seeds distribution. Nakahisgot man kakaganina nga dili kaayo lagi accessible dinhi kay lagi layo man gyud mi dinha sa El Salvador. Unsa kay pamaagi, ma'am, nga magahinan pud in taon mi dinhi sa Bukidnon kay murag daghan ra bagid kaayo interesado gid unta nga mo engage o gardening pero wala lang gyud sila itanom, ma'am. Unsaon man ni? Okay, so sa giingon ako kaganina no, gipanghingusgan pud sa atong mother agency ang Department of Agriculture through the Regional Field Office no sa DARFO 10 ang pagpang-distribute pud sa mga seeds mas kuan gyud sila, mas massive ang ilang distribution no. Yeah. So through the local government unit or through the provincial agriculture office and the municipal agriculture office. So para maka-avail sila, pwede silang moadto sa ilang mga municipal agriculture office para makapangayo sila og seeds. So far diri sa among silingan nga mga munisipyo, naka-avail na gyud sila og mga seeds nga kanang gikan sa Department of Agriculture kay maski man gani kami sa ATI kay tungod ongoing pa among procurement food sa seeds. So ang among nangahatag, ang katupang among mga savings sa katong among wala nangahatag or wala nahurot namo pagpanghatag sa among post training support namo no sa among mga activities namo. So motoy among nangahatag og amo pong natanom para sa mga seedling. So nakapangayo mi sa Department of Agriculture no sa RFO, so ila pod mi tagaan, nakapanghatag po din sa among community diri dool sa amo. And even the local namo, ang City Agriculture Office namo diri sa El Salvador, naka-share po sila diri sa amo, access nila ang ilang seeds gikan sa DARFO. So I'm sure ang mga local government units no sa ang mga municipal agriculture office naa sila yung mga available nga mga seeds nga pwedeng mapangayo or mapanghatag nila para sa mga farmers or mga households na interesado magtanom. Okay, o sa requirements, ma'am, para maka-avail og seeds or seedlings? Sa among kuan ba ato lang ka sa ilang office as long as you are interested to really plant no. Oo. Kay sayang man pud nga mangayo ta og seedlings or seeds kunya dili ra pud nato matanom no. So kinahanglan nga naagid kay interest na pud kay space nga kung asa nimo itanom or na kay mga containers nga pwede nimo dito itanom or i-transplant kung seedlings na ang imong makuha. Okay. Sige. And diri sa urban gardening, ma'am, kay medyo interesting kaayo ni. Although mao na inyong topic no sa webinar. Oo, sa pagkakaron. Sa pagkakaron. Kay mo may immediate na to nga kuan gyud no, nga gikinahanglan nga mapaabot nato sa atong mga clients nato og mga viewers. Oo. Aside sa webinar nga pamaagi, unsa pay lain ninyo nga mode of information dissemination aning urban agriculture or urban gardening, ma'am? Okay. So, paspas ang among pag-post sa among Facebook. Mas dali man gud siya, no? So, daghan tag mga techno-tips nga mga gipang-post nato sa among Facebook o sa Instagram account namo. So, kandiha gid ni karon ga focus kay kuan man, mao lagi nang dili man ni pwede nga ang among mga seminar, ang among mga training dili man gid namo siya makandak. So mas paspas ang among pag disseminate sa information through social media accounts nato no, sa atong sa Facebook o sa atong Instagram
kana siya. So even sa kuan daghan pud ga tawag sa amo, mag-private message kung regarding kapangayo og mga advices or mga inana mga techno tips kung unsa po ilang buhaton. Oo. So Okay. amo pud gyapon silang gatubagon. So also naapod tay mga how-tos no gaipang promote how-tos on vegetable gardening o kana pong mga infographics no naanay mga steps kung sa imong buhaton kung magtanong ka og certain vegetable no na siya. Unsay available karon ma'am sa inyong social media account sa Facebook nga mga how-tos unsa ang pagtanom ani nga gulay? Daghan na tag na post nga mga nga mga gulay labi na kadtong mga short gestation nato nga mga gulay nato no mga kangkong, pechay, alugbati, okra, squash, string beans no. So kana siya mga pinakbet nga mga vegetable no diya sa ato kay mo man pud nay haom nga atong itanong diri sa ato sa Northern Mindanao kay init man ta diri no. So daghan na tag na nga kuan na post nga mga techno tips no or mga infographics on mga how-tos no sa pagtanom anang atong mga vegetable. Okay. How about kani atong IEC materials? Naabo mo ginapang-apod-apod ma'am per province? Oo. Sa pagkakaroon tungod kay dili pud ni makabiyahe kaayo no. So dinhi sa among duol nakapanghatag na mi og mga IEC materials no through the local government units no sa atong agriculture offices. So ang kana pong mga kuan gaanhi diri sa among opisina gapangayo og seeds or seedlings apilan pud namo og kanang orientation gamay before na ihatag ang seedlings kay ang care and maintenance ug sa pagpatubo and then kapakapinan pud din namo sila og IEC materials para from time to time kung na sila'y nalimtan sa instruction sa ila so pwede sila mag-refer dito sa brochure or IEC material nga gaihatag sa ila. Ayun, naku ma'am, daghan na kaayo interesado ang magtanom. Unya hopefully maka-access sila ato no katong ATI Northern Mindanao nga Facebook account page. It's visit. Facebook page. Please visit ATI Northern Mindanao. They can search ATI Northern Mindanao gawas na namong page. Okay, para nga dito naana dito nakahanay ang mga guide no kung unsaon pagtanom, pag-establish o garden. Oo, maskin ang among web page namo no, ATI Northern Mindanao. So naatay isa ka link dito. So na isa ka link nga i-click nimo to sa IEC materials nga link. So manggawas dito unsay among nga post po dito na-upload na mo nga mga IEC materials diya sa among webpage. Ayan, okay. Hotline, ma'am, naba mo'y mobile number nga pwede, kung halimbawa na gusto mangutana about certain plant or mga information about sa inyong mga ginapanghatag no nga services, naabay mobile number nga pwede ninyong mahatag, ma'am? Na ang phone nga gigamit nako kay kuan ra ba? Kaning unsa ni? Ay, naadiha. Okay. Sige, anyway, ma'am, ako na lang nang i-post no sa ato ang video kay sige. I-post na lang na nato sa ato ang Go Live kay para nga dito sila maka-access, makuha nila ang inyong number sa Region 10. Ayan. And hopefully mahuman na ning COVID-19, ma'am, no, kay very challenging kaayo ilabi na sa inyong part ka extension works ang inyuha. So more on face-to-face supposedly nga paghatag og information. Oo. So maayo na lang gani kay proactive ang among opisina sa maskin sa una pa na anatay alternative mode of extending the information kani atong digital nato nga kuno. So at least medyo ready ta ang ATI, ang Department of Agriculture nito karon lang nadugangan na i-strengthen namo. We made it robust nga information dissemination no paspas ang among pag-post sa social media.
Yeah. karon. Mm-mm. Okay, ma'am, imong mensahe para sa mga taga Bukidnon. Actually, ma'am, madungog ta dili lamang sa Bukidnon, no? Madungog ta appeal sa South Cotabato, North Cotabato, part of Davao del Sur and part of Agusan del Sur, and sa Lanao del Sur sa Wao, ma'am, kusog kaayo ta. Imong mensahe sa mga naminaw karon nga mga interesado kaayo mag-garden. Okay, so tanan sa atong mga tigpaminaw sa DXMU, no? Ang Agricultural Training Institute na ay mga opisina po sa kada region. So kung sa Cotabato na ata sa Tantangan Regional Training Center 12, kung dito sa Davao na sa Panabo ang ilang office, kung sa Caraga po na sa Butuan City. So I believe nga sila po na ay mga programa, mga online nga mga seminar kay tungod lagi nga dili pa man ta pwede magpahigayon sa atong face-to-face nga mga training. So visit our website, follow and like our Facebook, mga social media accounts namo for updates, no, for technology tips, for some information nga ginapost namo sa Agricultural Training Institute. So dili lang ang gikan gyud sa among information, mga techno tips ang among ginapost, kundi ga-i-share pod namo unsay mga pronouncements, unsa po'y mga posts sa Department of Agriculture, o kanang naapoy makita namo nga mga posts sa uban nga mga training centers nga pwedeng ma-apply nato dinhi sa atong region, sa kaya nato buhaton, amo pong gina-share kana siya nga mga information. Okay. So please pirmi lang ta attuned, no? If you have really the access online, para nga pirmi ta updated sa information. So please visit, follow and like our social media accounts, no, ATI Northern Mindanao, and also visit our website, ati.da.gov.ph/RTC10. Ayan, And okay. also visit our e-learning program namo, no? So you can search e-learning program and then you go to ATI, and then parang for more information pag yun or training courses. So there are varied courses nga mapili ninyo, and there are downloadable techno tips and videos din sa atong site. Ma'am Lids, tuod na ako ni iapas nga question. Na ba mo existing karon nga program sa radio diri sa Bukidnon? Okay, naami supposed to be mo start ang among School on the Air. School on the Air, pero ang na program ang gud namo sa Bukidnon is on sa dairy. So supposed to start on May, pero wala man basig kuan pa siya, ma-delayed pa ang atong implementation because of pagkuan nato sa pag-groundwork nato, no, kay kinahanglan manggud ta mo adto sa mga local nato mga municipal agriculture office for the enrollment, no, sa atong mga listeners unta. So so far mo na siya ang sa Bukidnon ang na-program namo ang kadtong sa dairy. Ayan, okay, nako. We will be waiting, ma'am, nga unta mahuman na ni COVID o mabalik na po ang inyong mga face-to-face gyud nga extension works diri sa Bukidnon. And this Friday, 10 to 10:30 a.m. ang webinar nga session. Okay, so ayaw kalimot, no, atong webinar ang karon sa Friday, 10 to 30 in the morning, no? So para mapadayon tong inyong natun-an on urban gardening, particularly sa atong container gardening. Ayan. With Sergio na bayag, Ayan, okay. Nako, sige ma'am. Ma'am Lids, salamat kaayo sa imong time. And God bless you din ha. Ang inyong pamaagi ba diha sa inyong pag-duty, ma'am, sa ATI? Unsa man, naka-work from home pa paghihapon mo or nag-duty na mo full force? Naka-work from home pa ang uban, labi na itong mga taga-Bukidnon. I see. Tanan, okay. Halos tanan na mo mga empleyado nga taga-Bukidnon naka-work from home. During the first 2 weeks, 3 weeks, gamay lang ang office sa amo, naka-work from home. Pero karon almost
more than 50% na ang naka-report sa office nga Ayan. for the skeletal force, and ang although ang uban dili pa gyud daily ga report, no. Kay sila mga taga Cagayan, kay daghan man nga mga Cases. kuan lagi ang maagian. Oo, so careful lang gyapon, Yes. amping paghapon ta kay ang sana para Masulbad na ni. masulbad na, o dili ta makakos nga kitay makadugang og spread, no, Correct. sa virus. Oo. Oo, alright. Ako, ma'am, salamat kaayo and God Okay, bless sige. you. Okay, thank you, Miss LG, for having us in your program, no? Yes, para ma'am. mapaabot po nato sa mga listeners ninyo unsa po Oo. ang programa namo sa Agricultural Training Institute. Yes, nako. I know nga daghan excited, ma'am, to open and to join the webinar. Ako mismo mo join ko karong Friday, ma'am, kay actually sige, naka-join ko last Friday kay I was Oo. tagged by a friend, gitag ko niya and pero wala na ko naka unsa tawag ani, wala ko naka start gyud. So di na ko kayo mag-gets kung unsa kayo topic ani, wala kay nako siya masugdan. Oo. Okay. So ang amo pong admin sa among website, no, sa among mga accounts namo, mag-schedule pud sila og kuan re-airing. I see. All right. Oo. Ilahang i-re-air para nga Re-air. katong wala makakadungog Oo. or maka-watch, no, makatan-aw sila. Makawasa sila, oo. Ayan, sige. So salamat kaayo, Ma'am Lydia, Okay, sa sige, salamat po. ATI. Okay, sige. Okay, alas 2:54 na sa kahaponon higala. That was Director Maria Lydia E. Chavez, ang atuang OIC Center Director sa Agricultural Training Institute Region 10. Ato ginisulbaron ang gutom, no? So, unsa may pamaagi para masulbad ang gutom? That is pagtanom, no? Magtanom gyud ta para masulbad ang gutom. And i-encourage ang inyong mga anak samtang nga kuan diha, walay klase, di ba? Walay klase ang DepEd, walay klase ang atong CHED, ang mga universities and colleges. Kanimo nining high time ang tudluan nato ang atong mga anak sa pag-garden, pag-toil sa soil, pag-toil sa land para nga dili sila kana bitang mudako nga wala intawoy hanaw sa pagpatubo og mga pagkaon. Kay basin ba og mudako na lang sila nga bisan ultimo pag-touch sa yuta kay ang ilang gi-touch ko raman cellphone, sige rag internet, sige lang og unsa ba kadiha Facebook, YouTube, Twitter og uban pa ato silang tudluan mga ginikanan nga naminaw karon atong tudluan ang atong mga anak mintras mga bata pa sa pagtanom, pag-garden kay nindot kaayo nga makabalo ta mag-garden. Kay ako mismo, no, kanang mao ginang ako ang namatan kay ang ako ang lola, mahilig man gito siya magtanom-tanom sa mga garden. Murag fulfilling kaayo gyud di ay. Nga samtang ikaw nga magkatiguang, magkaidaran, fulfilling kaayo nga naka-experience ka sa imuhang katong kabataan nga mga katuigan nga naka-experience sa pag-garden. So ato nang ipa-experience sa ato ang mga kabataan. Alright? So, wala na kitay time. I'll be back for my interview, another interview with the Social Security System. Nako, I'd like to say thank you kay RJ Karen, ang akong kauban dinhi. Kay siya pod ang naghatag ni ining ang number sa ato ang interview para nga atong mahinabi siya live diri sa kahanginan via phone patch lang gihapon. So once again, this is LG Iman Aninayon. Thank you so much and hopefully maka-go live na gyud ta. Dili ga cooperate ang atong wifi pero although naka-go live ko sa ako ang Facebook page, hopefully sa ako ang account akong mabalik unya no ang ato ang go live. So I'll be back for our 3 o'clock news break and our interview with the Social Security System. Stand by. Unsa ang sakit nga COVID-19? Ang COVID-19 usa ka sakit gikan sa virus nga hangtod karon wala pay naibaw ang tambal. Unsaon malikayan ang COVID-19? Una, social distancing. Ang pinakaimportante sa tanan, kinahanglan mo distansya ta sa usag-usa. Isa ka metro kada usa nato. Kaya ang ubang na ay COVID, walay gibati pero makatapod sila. Mao nga maayo kung ang usag-usa nato dili magkumpiyansa.